Ako, litro ko rin. Dari bidari yo. Placer. Dari bidari. Placer. Placer. Pada bidari. Kawan. Ayaw, Hoy, okay. Na uyong nila. Yelo ang ut. subukan mo inuha. Kuya ang amo Patay mo kasi. Gudyo ng ila. Gudyo ng ila, nagudyo. Uyo ang ila. Nagudyo ng ila. Ato ng hilo. Oh, Andre. Puti na jo. Ito ul. Idul. Pagkahuyok dyan. Ay, kung daan Ay na boy pa sa black. After na nagkaluyan. Dito mapatay para sa ganina. Maluya ang nagpaak. Samot nagipaak. Kasi mataglan sa na. Bako. Mudagan na. Ang tao, ano may kwarta. Pampundo sila tuktok ako. Kuya mo ira manggod. Gamit sa ho. Apil man ang kuya mo siga. Apil ang kuya mo banana. Nabilmo siya. Shout out ng kagawad, klaro ka sa video. Kaya mo. Sige lamang. Tatlo pa rin muna ako. Post na sa Facebook. Ay gid kagawan. Viral gid nang naon ni Wad. Ay kamalakay post ra manggod. Okay na kayo na. Okay na kayo. Wala naman na sa gobyerno karon. Ayaw pa nga na kami. Di naman ni Makuan. Kuya magpag ang ila klaro ha. Kuhit ko. Hindi na Kuhit ko ha. Sige. Kuhit kay ikaw may ikaw, mabuot mo sa amin. Ano pa sa mga tao? Buwaga ka. Ah, Surigao versus Placer na. Surigao versus Placer na. Lagi na. Magkaalaman na. Edit ra natin dito uli. Talo. Rams Vlog. Lara. Rams Vlog versus Arnold Vlogs. babahan. Hindi ka dyan magpa-putusok. Kagtsula mga doon. Sa video kami magtanong ako ang ilong mo. Daw na uyong. Kahit ako kilo kita diri. Ya mga pato. Klaro na. Patay na. 1 2 3. Tao kang placer. Kaya na magpakang ila. Klaro na. Boy pamanggo. Sige na. Basta kang bukuan ako. Na may repiri ko ikaw may Kabuhi pa. kabuhay ka doon. Sinto yung pala. So. Bitaw. Utom na maguna, laming maguna. Patay kay puto. Grabe na pagkalaming. Gujura. Dagan. Grabe na ko. Balik kay kanay nakalimtan. Bakingi. Patay na. Balik kay. Bakingi. Pili ko mo. Ano lang Kaya may pupunta sa dawa oh. Hindi naman ko mulihok. Patay na.